Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa itong talahron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Kumuwa Didi, ug sa kahugpungan sa Tibuok Kaparian, sa lokal nga simbahan sa Osamis, kininausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang mag-auban kaninyo ug maghatod nining atong pagpamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Biyernes, Agosto 30 sa tuig 2024 ug anaa na kita sa ika-kauhaag usa nga semana sa ordinaryong panahon diya sa liturhiya o sa kalendaryo sa atong simbahan. Ug karong adlaw nga Biyernes, usab adlaw nga atong gihalad diha alang sa atong pagdibusyon sa balaan kasing-kasing Hesus. Busa akong giyawhag ang tanan nga mga deboto nga manimba kita, magsuot kita sa atong uniforme kay katong dito po sa aluran. Ako maging maobserbahan nga matag Biyernes, no, nagiuban nga magsuot og kaning uniforme dili lang sa kaning First Friday. Matag Biyernes na siya magsuot silang uniform unya sa ilang eskapularyo, unya iniguman sa santos nga misa, magampo na sila sa pagampo ngadto sa balaang kasing-kasing sa atong Ginoong Hesukristo. Ngigsuon sa dili pa ko mopadayon o mohatag kaninyo sa atong pagpamalandong karong adlaw, tuguti unya ako sa ako ang pagpadayag sa akong pagtimbaya. Akong pagtimbaya sa atong mga suking tigpaminaw, no, dili ato ang tulumanon matag adlaw kini atong pagpamalandong sa atong ebanghelyo diya sa atong FB sa page sa DXDD unya diha pod sa atong FM ug sa AM nga atong suking tigpaminaw karon. Mayong adlaw kaninyong tanan, akong panginaot niining adlaw Biyernes ana mo sa mayong panglawas nya bugnaw ug gunahuna apan mainiton ang kasing-kasing nga mopadayon sa inyo ang mga buluhaton karong adlaw. Ako usab nga pagtimbaya ngadto kang Mama Lucy. Kani si Mama Lucy mao ni siya ang inahan ni Father Rolly Lagada nga mao ang kasamtangang kuraparuko sa Holy Cross Parish diha sa lungsod sa Panaon ug usab ang school director sa Panaon Community High School. Si Mama Lucy kay katamagong niagi, no, na hisgutan ko ni kaning Father Rolly nga mingon siya nga tigpaminaw po din siya si Mama Lucy, no, ang iyang inahan sa ato ang tulumanon sa matag adlaw. Mao na nga kang Mama Lucy, good morning kanimo nay, hinaot nga ana sa mayong panglawas, malipayon, unya mukaon gyud sakto dayon nana magpadayon sa kaning amdagan sa kinabuhi. Kay daghan pod ang nagampo kanimo ang mga kaparian sa lokal nga simbahan sa Osamis, nagampo kanimo nya ang ibo pong anak, no, si Father Rolly Lagada. Busa ngadto kang Mama Lucy, maayong buntag. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga deboto sa balaang kasing-kasing ni Hesus. Ilabi na ang mga deboto diya sa parokya ni Senyor San Mateo diya sa lungsod sa Aluran. Sa akong padumduman lang, no, silang Nanay Baby, silang Nanay Teres, silang Nanay Luz, silang Nanay Neresa, nilang Nanay Virgie, sa tanan nga deboto nga akong madumduman ug sa nakadumdum na ko sa dagway pero nakalimot ko sa ngalan, mayong buntag kaninyong tanan diha. Ako usab nga pagtimbaya sa ako ang pamilya, no, sa pamilya sa kaning Pudyutan ug sa pamilya sa Incabo diha sa Barangay Aluran, no, sa lungsod sa Barangay Maular, diha sa lungsod sa Aular sa kaning Aluran ug usab diha sa lungsod sa kaning Rizal, no, sa probinsya sa Zamboanga del Norte. Tungod kay akong inahan taga dira mo gud siya, taga Rizal man siya, taga Rizal unya ang kaning barangay Tulon. Nya kanang Barangay Tulon doon na kana siya sa kaning poblasyon sa Sapangdalaga. Mahayk ra gina mga 10 minutos siguro nga mag-hike gikan gid sa kaning balay sa akong lulo ug lulas sa side sa akong mama. Mag-hike gikan dira padulong dito sa kaning sentro o sa kaning poblasyon sa Pangdalaga. Dool ra kayo mga 10 minutes nga mag-hike, dool kayo. Busa sa pamilya Incabo o sa pamilya Pudyutan, maayong buntag kaninyong tanan. Ako usab nga kaning pagtimbaya sa atong mga laiko ministro o mas naila nga extraordinary ministers of the Holy Communion, ilabi na diha sa parokya sa Santa Teresita sa Batang Hesus, diha sa Barangay Banyadero dinhi sa Dakbayan sa Ozamis City. Akong pagtimbaya kaninyo, hinaot unta nga mainiton diha sa pagpangalagad o magpabilin nga kaning faithful o committed
diha sa pagtahan sa kaugalingon isip usa ka extraordinary minister of the Holy Communion. Kay kani gud sila nag-appeal mo gud sa ilang dula kay kani mga lay ministers sa ang parokya sa Banadero every Sunday pagagabi nani sila kaning dula kaning basketball kay naman sila basketball club no ang ball club inubanan usab sa ilang mga pari diha ilabi na kang Father Sermi Pangilinan o kang Father Alter Bukya tungod kay matag Domingo gabi nagadula na sila kaning basketball unya nag-appeal pud ko sa ilang dula mga tulo na ka Domingo or upat na ka Domingo nga ako nag-appeal sa ilang pagdula unya nindot kayo kay way of exercise po dyan, no? Nga kanang panington, makadagandagan, usahay makashot, usahay dili, pero usahay makadaog, usahay mapilde, pero niining tanan agid ang kaning banding nga ma-develop diha sa mga extraordinary ministers of the Holy Communion, maka-exercise, palawom sa inigsuunay diha isip mga alagad sa simbahan, apil na pud ang presensya sa pare niya. Nindot kayo kay bisag mapilde usahay bisag makadaog kasyat or dili naagi po magpabilin ang kaning spirit of brotherhood unya naagid ang mga katawa tamis kayo ang katawa kung kining maong katawa ato gyud nga i-share or atong makauban nato diha sa atong pagatawa atong mga igsuon nga nag-alaga diha sa simbahan. Ug usab day akong birthday greetings no actually kagahapon ning ilang birthday pero gusto ko nga mo greet nila karon kung sila naminaw. Ilaban na yun kang Dr. Rosa Lantaka. Siya ang kaning supervisor sa atong ACE no or Archdiocesan Commission on Education. Unya siya pod ang college dean diya sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated. Busa kang Dr. Rosa, happy birthday. Belated happy birthday kay ang iyang birthday kagahapon man August 29. Unya ako pong birthday greetings no actually kagahapon ning iyang birthday pero akong i-greet karong adlaw si Seminarian John Mark Balangkar. Kini si Seminarian John Mark seminarista ni siya sa Diocese sa Dipolog pero nag-aabot mi sa una ni contemporary mi sa diya sa College Seminary kay nag-college man ko dira man sa Dipolog sa Corieso Seminary. Ako ding greetings sa tanan nga kaning formators diha. Ilim na gyud sa akong classmate no, akong classmate sa college ug classmate po nako sa theology si Reverend Father Glenn Sorinio Muhamitano. No, classmate kimi ani gyud sa college unya classmate po mi sa kaning theology. Nya kani si Senator John Mark sama sa akong giingon contemporary mi ani niya diya sa college sa Corieso Seminary sa Diocese of Dipolog unya nag-abot pud ni ani niya didto sa among theology sa among pag-study dito sa St. Francis Xavier Regional Major Seminary of Mindanao dito sa Katalunan Grande sa Dakbayan sa Davao City. Busa kang Seminarian John Mark Balangkar, happy birthday, belated happy birthday. Nya kani siya karon anani siya sa iyang vocational synthesis nga stage. Subot pasabot na diha ang pagpalawom diha sa bokasyon unya ang mosulod ana nga stage mao naman dayon ang kaning pagpa-ordain sa diakono. Busa kang Seminarian John Mark Balangkar, happy birthday, belated happy birthday kanimo. Usab ako pong ipabot ako ang kinasing-kasing nga kaning pahasubo no sa Diocese sa Pagadian tungod kay kagahapon digto man mi uban sa mga kaparian dinhi sa pipila sa mga kaning kaparian sa lokal nga simbahan sa Ozamis inibanan po sa ato ang Arsobispo si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwa Didi tungod kay kagahapon mao man ang funeral mass sa ampari nga namatay no si the late Father Benigno Ben Alajenio. Unya ang nagmisa ang nangulo sa Santos nga misa si Archbishop Martin kay siya man pod ang kasamtangang Apostolic Administrator sa Diocese sa Pagadian. Nya didto mi kagahapon ang misa didto sa cathedral na ang mga clergy sa Diocese sa Pagadian napod ang mga lay sa Diocese sa Pagadian na kaparian pod nga gikan sa Archdiocese sa Ozamis nya napoy kaparian nga gikan sa Diocese of Dipolog. Ipanguluhan silang Vicar General si Very Reverend Isagani Husol ang kanhing rector sa St. Mary's Theology. Busa sa tibuok Diocese sa Pagadian akong kanising-kasing nga pahasubo diya sa atong kawadon or sa pagkamatay
ni Father Benigno Ben Algenio. Magpadayon ta sa pagampo nga ato siyang at magampo tas Ginoo nga siya unta pasiluon sa tanan nga mga sala ug siya tagbuon sa tanang mga angheles o mga martires diha sa ganghaan sa langit. Diin iyang masinati ug iya nang makauban ang Ginoo nga iyang gituuhan, ang Ginoo nga iyang gialagaran. Migsun ko ni Kristo ang atong ebanghelyo karong adlaw, kinutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus misugilo niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Niadtong adlaw, ang gingarian sa langit mahisama sa napulo ka dalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nanglakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdalag lana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga punog lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot, busa nagduka o nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ania na ang pamanhunon, dali kamo og sugata siya. Nang mata ang mga dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, bahini kamig jutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang maalamon mitubag, ayaw, kay dili na paigo ang lana. Busa, ayaw, kay dili na paigo ang lana alang kaninyo ug alang kanamo. Lakat hinuon kamo sa tindahan ug palit kamog inyong magamit. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana, ug sa wala na sila didto, miabot ang pamanhunon. Ang 5 ka dalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira, sa kasal o gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga ug misangpit sila, "Sir, sir, pasudla kami." Apan ang pamanhunon mitubag, "Wala ako makaila kaninyo." Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Pusa, pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna." Ngaigsoon ko ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngaigsoon atong ebanghelyo karon kinutlo gikan sa kinutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 25 unya bersikulo 1 hangtod sa 13. Sa 13, na kini nga sambingay naghisgot sa sambingay sa napulo ka mga dalaga nga 5 sa kanila mga ang matod sa ebanghelyo mga maalamon unya 5 mga danghag. Gitawag sila maalamon tungod kay diha sila pagpangandam sa pagsugat sa pamanhunon, nagdilas sila og kaning suga unya nagdala po sila og kaning extra nga lana. Unya kaning giingon nga danghag nagdala og suga. Of course, ang ilang lampara, na ginay kaning lana kay nagsigaman. Pero, danghag sila matod sa ebanghelyo tungod kay wala man sila nagdala og extra nga kaning lana. Sayod ta nga nadugay ang pamanhunon. Unya sila, tungod kay nalangan ang pamanhunon sa pag-abot, ang mga dalaga tungod kay gabi man kadto, nagduka, unya nakatulog. Unya sa dihang ning-abot ana ang maong pamanhunon, ang kaning mga danghag, sanglit ila amang na realize nga diha sa ila ang kaning lampara nahutdan hapit na nahurot ang ilang lana, musa nangayo sila sa maalamon nga mga dalaga pero wala sila tagay tungod kay dili pud igo. Mao nang giingnan sila nga mopalit moadto sindahan ug mamalit, ug sa dihang nakalakaw sila niabot ang pamanhunon. Unya ang nakakuyog mao ang 5 ka mga dalaga nga maalamon. Unya nakasulod sila ning kuyog sila sa kaning pamanhunon. Bot pasabot nga ang ilang gihulat, ilang yung nahinagbo, ning kuyog sila. Unya, nakasulod sila sa maong bangkete sa kasal. Unya, sa dihang nakabalik na ang mga dalaga, sirado na ang portahan. Unya, ning tuktok sila. Sir, pasudla kami. Pero giingnan sila sa pamanhunon nga wala nakaila kanila ang pamanhunon. Busa, ang 5 kadanghag nga dalaga nga wala nagdala una og extra nga lana, wala nakasulod
sa maong bangkete sa kasal, unya wala po nila nasugat ang maong kaning pamanhunon nga ila untang gihulat. Mga igsoon ko ni Kristo kani nga sambingay ato ra ni siyang mabasa diha sa ebanghelyo ni San Mateo. But pasabot nga sa ebanghelyo ni San Juan, sa ebanghelyo ni San Lucas o sa ebanghelyo ni San Marcos dili nato mabasa kining maong sambingay may tungod sa napulo ka mga dalaga, 5 mga danghag unya 5 mga maalamon. So sa ato pa diay kining nga ebanghelyo ato ra ni siyang makita or atong mabasa diha sa ebanghelyo ni San Mateo. Usbon ko atong mabasa diha sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 25 versikulo 1 hangtod sa 13. Na kini siya nga sambingay sa napulo ka dalaga gigamit ni Jesus aron pag-describe unsa ang gingarian sa langit. Ingon siya nga ang gingarian sa langit susama sa usa ka bangkete sa kasal. Ngano man nga gihulagway ni Kristo nga ani magyud ang gingarian sa langit usa ka bangkete sa kasal. Kung atong basahon ang katapusang libro diha sa kanibitong sa ato ang balaang kasulatan mao ang kaning libro sa gipadayag libi na ang kanagyong kapitulo 19 sa libro sa gipadayag atong makita nga ang katapusang imahe nga gipakita sa maong libro kung unsay mahitabo didto sa langit mao man ang kanibitong bangkete sa kordero sa Dios, ang the wedding feast of the Lamb of God. Tungod kay alang sa maong libro sa gipadayag ang mahitabo didto sa langit usa ka bangkete sa kasal sa maong kordero sa Dios. Mao nang makabantay mo kini bitaw nga kaning imahen sige ginisag kaning gamiton diha sa atong balaang kasulatan aron sa pag-describe unsa mahitabo didto sa langit. Gani ang gigamit pud nga kaning imahe sa pag-describe sa relasyon sa Dios ngadto sa tawo o sa relasyon sa tawo ngadto sa Dios mao man kaning relasyon sa usa ka minyo o sa kaning kasal. Mao na nga kung ang tawo musimba naglaing Dios, ang tawag niya ni ana or idolatry, pero usab gitawag na siya kaning adultery tungod kay iya mang nagluib man siya sa iya ang relasyon ngadto sa Dios nga gihulagway diha sa balaang kasulatan nga usa ka relasyon between sa asawa o sa bana. Ang bana mao ang Dios unya ang asawa mao ang katawhan sa Dios. Nya mao po ni ang hulagway sa simbahan nga ang simbahan mao ang kaning asawa unya ang yaang bana mao ang pamanhunon nga si Kristo ang atong Ginoong Hesukristo. Mao nang dinhi sa tong ebanghelyo ang gingharian sa Dios gihulagway og usa ka bangkete sa kasal didto sa langit. Kay mao man ang usa sa mga imahen nga gigamit aron pag-describe sa relasyon sa Dios ug sa tawo nga ang Dios susama sa usa ka bana nya ang tawo ang katawhan susama sa usa ka asawa. Gani ang pagluib sa katawhan batok sa Dios gitawag man pud siya og kaning spiritual, gitawag siya og kaning adultery tungod kay nagluib man susama nga diha sa kaminyoon. Kung magluib ang usa ka for example ang bana magluib sa iyang asawa unya ang asawa magluib sa iyang bana, ingana ang gihimo nga kaning hulagway kung ang katawhan sa Dios magluib sa Dios pinaagi sa pagsimba sa Dios, pinaagi sa pagpili sa sala, pinaagi sa pagpasakit sa Dios diha sa dili pagsunod sa iyang mga sugo, kana gitawag man og kaning adultery tungod kay ang relasyon sa Dios ug sa tawo gihulagway man susama sa usa ka relasyon diha sa kaminyoon. Tungod kay sa atong ebanghelyo ang gingarian sa langit usa man siya ka bangkete sa kasal nya. Kanang ingon ko nga diha sa kapitulo 19 sa Revelasyon usa man siya ka bangkete sa kasal sa kordero sa Dios nga matud sa ebanghelyo ni San Juan ang kordero sa Dios mao man si Kristo ang pamanhunon nga ang iyang asawa mao ang simbahan. Ug ining maong sambingay mga igsuon, ining sambingay nga nagpakita kanato unsa ang hulagway diha sa gingharian sa langit nga matud sa ebanghelyo usa kini sa kabangkete sa kasal. Gisgutan kita og adunay napulo ka dalaga, no? Ang 5 mga danghag, ang 5 mga maalamon. Ug nining maong sambingay mga igsoon ko diha ni Kristo sa atong ebanghelyo karong adlaw, aduna kitay tulo ka punto nga pwede natong makutlo o pwede natong mapamalandungan nining maong ebanghelyo. Unang punto mao gini nga ang langit or ang makasulod sa langit katurag yung ay igong lana. So sama sa itong ebanghelyo nga
ang mga danghag, no? Naghulat man sila. Naghulat sila ang 5 kadalaga, no? Sa pag-describe sa ebanghelyo, pareho silang dalaga. Unya, pareho silang naghulat sa pamanunon nga moabot. Unya, pareho silang nagduka tungod kay nalangan man ang pamanunon. Unya, sa pagkalangan usab sa pamanunon, nakatulog sila. Subot pasabot ang 10 kadalaga, parehong naghulat, pareho silang nagdala og lampara, pareho silang nakatulog. Unya, pareho po silang nga kaning nagdala og kaning lampara aron nga tungod kay gabi man sila nga maghulat sa pamanunon. Subot pasabot mga igsoon ko diyan ni Kristo, pareho sila nga naghulat sa pamanunon. Unya, unsay kalainan nila? Ang kaning maalamon or 5 ka maalamon nga dalaga nagdala mas sila og extra nga lana. Unya, ang the other 5 ka mga dalaga wala sila nagdala og extra nga lana. Nagdala sila og kaning lampara nga naay lana pero wala sila nagdala og extra lana. So sa ato pa day wala gid sila nagdala og igo nga lana aron sila makasulod didto sa bangkete sa kasal. Mao na nga ang makasulod sa langit kay ato manggihisgutan kaganina nga ang gingharian sa Dios susama man siya sa usa ka bangkete sa kasal gani sa libro sa gipadayag sa ang gipadayag kapitulo 19 nga ang gingharian sa langit susama ang gingharian sa langit usa man ka bangkete sa kasal sa kordero sa Dios nga mao si Kristo. So ang makasulod di ay nining maong langit, ang makasulod lang nining bangkete sa kasal sa kordero sa Dios katong nagdala og igong lana. Dili enough nga magdala og lampara unya nailana ang lampara. Pero ang makasulod niini sama sa gihulagway sa 5 ka maalamon, ang makasulod sa bangkete sa langit kana ra yung magdala og igong lana. Igo nga lana ra ang magdala ni maong lana ang makasulod sa gingharian sa langit. Nya, nindot kay mga igsoon kay naay play of words niini. Nganuman kay sa mga diya magod sa pulong sa pinulungang Hebrew, matag letra nila na numerical value. For example, ang usa ka letra, ang iyang numerical value kay 1, yan ang lain pod kay 10, nya napoy kaning 22, nya napoy 300. Nya diya sa alpabeto sa Hebrew, ang aduna sila'y 22 ka mga letras. O nya matag letra niya na ay corresponding numerical value. Karon ang Hebrew nga words sa lana, ang iya bitong numerical value kay 390. Usbon ko, sa Hebrew word sa lana, ang numerical value kay 390. Unya, ang Hebrew word pud sa langit, ang iya pong numerical value kay 390. Subot pasabot nga, ang lana, ang numerical value sa Hebrew nga pinulungan sa lana kay 390. Unya pod ang numerical value sa Hebrew word sa langit, ang iya pong numerical value kay 390. Ang lana 390, ang langit 390. Nya nindot kayo tungod kay nining duha ka pulong nga Hebrew sa lana ug sa langit pareho sila numerical value, dili lang ni siya ingon nga kaning coincidence diya sa panghuna-huna ug sa kultura sa Hudiyo. Gani klaro magkay ni siya nga kining pagkapareho nining lana ug langit, pagkapareho silang numerical value, nindot kayo tungod kay ang makasulod lang dito sa langit sama sa kong giingon, unang punto sa pagmalandong nga ang makasulod lang dito sa langit, maura man katong silang nagdala og igong lana. So wala ko nag-ingon nga, sa itong pagmalandong, wala ko nag-ingon nga ang makasulod sa langit, katong nagdalag lana. Dili. Ang makasulod sa langit, katong nagdala og igo nga lana. Those who can enter into heaven are only those who carry with them sufficient oil. So dili enough nga magdala og oil. Dapat magdala og sufficient oil. Muna'y unang punto na nato mga igsuon. Usbon ko, ang unang punto, ang makasulod sa langit, katong nagdala og igo nga lana. Karon sa ikaduhang punto, unsa man nga lana nga kinahanglang dalon aron makasulod sa langit. Kini nga lana mao ang lana sa maayong buhat. Makabantay mo sa ato bitawng kaning ebanghelyo, puros man sila dalaga, nya nagdalag lampara nga nailana, pero tungod kay ang atong mga danghag dili enough ang ilang lana, mo nang wala sila kasulod. So kini nagpahinumdom kanato nga ang kaning lana nga mo-sustain nining maong siga sa lampara, mao ang atong maayong buhat.
So sama sa kaning giingon ni San Agustin mga igsoon ni Kristo, diya nga siya naghatag siya og kaniyang homilya mahitungod ni nato ebanghelyo karon, ingon siya nga ang lampara mao ang gasa sa pagtuo. Unya ang lana mao ang maayong buhat. Unya ang makasustain sa siga sa gasa sa pagtuo, ang lana nga mao ang maayong buhat. Mao ding nang diya pud mabasa nato sa kaning balaang kasulatan diya sa sulat ni Santiago, no? Kapitulo 2 unya versikulo 14, ingon si Santiago nga faith without works is dead. Ang pagtuo kuno nga walay buhat, patay. So sama sa lampara sa atong ebanghelyo karon, ang gisgutan nga lampara tungod kay wala sa igong lana, buot pasabot nga ang lampara, ang siga sa lampara wala ubani og kanibitawng mga maayong buhat. Ning abot ang panahon nga ang siga sa lampara namatay, nga mao'y hinungdan nga ang mga babayeng danghag wala sila nakatagbo sa pamanhunon, nga mao'y nahimong hinungdan nga mga babayeng danghag wala sila nakasulod sa bangkete sa kasal sa pamanhunon, nga sama sa kung giingon kaganina nga ang gingharian sa langit susama sa usa ka bangkete sa kasal, ang pamanhunon si Kristo ug kitang tanan gidapit niini. Unya ang siga sa gasa sa atong pagtuo nga atong nadawat diya sa atong bunyag, namatay siya tungod kay wala man siya masustain sa lana nga mao ang buhat sa nga mao ang mga maayong buhat. So sa ato pa mga igsoon, dili lang igo moingon nga nagtukos Ginoo. Dili enough nga moingon ta nga ako Katoliko, dili enough nga moingon ta nga ako nagato ako samahan nga makagahom sa tanan. Dili enough di ay nga mo profess lang ta sa atong pagtuo. Kining atong pagprofess sa atong pagtuo, kinahanglan di ay nga atong i-sustain ang sigan nining pagtuo pinaagi sa mga maayong buhat. Kay sama sa gingon sa kaning sulat ni Santiago, Kapitulo 2, versikulo 14, faith without works is dead. Nya, nindot kini nga atong pamalandungan kay kasagara sa tuwa karon daghan biya kayo kanato karon ang kini bitong gitawag nga nominal Catholics nga nahimong Katoliko tungod kay nakadawat sa gasa sa bunyag. Unya nahimo silang Katoliko pero Katoliko lang sa ngalan nganuman tungod kay ang siga sa pagtuo sa gasa sa pagtuo nga ilang nadawat hinay-hinay nga namatay kay wala man nila uban ni og mga maayong buhat. Gani daghan pud kayo sa atwa karon nga kaning Katoliko nga dili man nasingon sa panghinaway no nga daghan bitaw usab bitaw sa rason nganong naimubiya sa simbahan kay ila pong makita nga ang ilang kaubang Katoliko ingani ang binuhatan nga ang ilang kaubang Katoliko kusuking manglibak, nga ilang kaubang Katoliko kusog kayong musugal, nga ilang kaubang Katoliko kusog kayo muinom palahubog, nga hangtod nga muinom nga okay ra man muinom ginagmay lang sa kanang makaya lang napiuban nga muinom nga kuan kanang iniglingkod inom nya inigtindog ana iniguman sa kaning pag-inom inigtindog ligid diretso pait na pud kayo mo nang kanang uban dili ganahan kanang itong ning biya sa simbahan tungod sa ila pong nakita sa simbahan dili po nato sila ma-blame tungod kay mo po ila ang nakita nya kini hagit man pud kanatong tanan nga ang gasa sa atong pagtuo ato yung kanang itong sa kanunay pasigaon nato kanunay unya unsay atong gamiton sa pagpasiga sa gasa sa atong pagtuo mao man ang lana. Unsa ang lana? Ang lana sa mga maayong buhat. So muni, mga igsoon, katong unang punto, nga ang katong makasulod lang sa langit, katong nagdala og igong lana. Ikaduhang punto, kini nga lana, mao ang lana sa maayong buhat. Kay ang lampara ug ang siga, naghulagway man sa gasa, naghulagway sa siga, sa gasa sa pagtuo. Nya kining siga sa gasa sa pagtuo, magpabiling magsiga, kung ato ni siyang butangan og lana nga mao ang mga maayong buhat. Kay susama sa giingon sa sulat ni Santiago, Kapitulo 2, versikulo 14, ang pagtuo nga walay buhat, patay. Ikatulong punto mga igsuon, kini usab nagpahinumdam kanato sa responsibilidad sa mga ginikanan o sa mga maninoy o maninay nga mag-atiman sa gasa sa pagtuo, nga mag-atiman sa siga sa gasa sa pagtuo sa ilaang mga anak ug sa ilaang mga
kinugos. Ilabi na diha sa sakramento sa bunyag. Sanglit ang bata nga gibunyagan, dili pa man niya ma-profess ang iyang pagtuo, mo kaning profess sa iyang pagtuo, mao man ang ginikanan, mao man ang kanibitawng, mao man ang kaning mga nangugos, apil na po ang pari, mo kaning profess sa pagtuo. Unya, ang mutabang sa bata, nga kining siga sa pagtuo, nga iyang nadawat diya sa sakramento sa bunyag, magpabiling magsiga hangtod sa hangtod. Mauman ang ginikanan ug ang mga mangungugos, mga maninoy ug maninay. Sa ato pa rin mga igsoon ko ni Kristo, ang mutabang sa bata, aron nga magpabiling magsiga ang gasa sa pagtuo, nga iya ang nadawat diya sa bunyag, o ang ginikanan ug ang mga maninoy ug maninay. Busa kini nagpahinumdum sa tanang mga ginikanan o sa tanang mga maninoy ug kaning maninay nga adunay tulubagon diya sa pagtabang sa bata. Adunay tulubagon aron nga kanay bitong mo develop aron sa kaning pag-nourish sa pagtuo, sa katolikong pagtuo nga nadawat sa bata diya sa iyang bunyag. Busa mga ginikanan dili lang, kanay bitong atong tabangan no ang atong mga anak nga sila mutubo dila nga sila mutubo diha sa pagtuo, nga ang gasa sa pagtuo ilaging mapalambo. Ilabi na pud sa mga maninoy ug kaning maninay. Kay usahay no mas muhatag tag kanang sa mga maninoy ug maninay, well, importante man nga muhatag tag mga kaning Christmas gift, mga birthday gift, importante. Pero ang pinaka-importanteng mahatag ninyo sa inyong mga kinugos nga magpabiling nagsiga ang gasa nagpabiling magsiga ang kaning suga sa gasa sa iyang pagtuo. Kay mao man ni ang iyang ipresentar ngadto sa Ginoo nga siya pod susama sa mga kanibetawng dalaga sa atong ebanghelyo, siya pod. Kaya o kitang tanan naghulat nga moabot ang pamanhunon. Unya kinahanglan nga magpabiling magsiga ang atong lana aron nga kita makasugat gid ta sa atong pamanhunon, unya kita pod makasulod sa bangkete. But pasabot nga kita makasulod digto sa langit. Kay peligro kayo kung ang malangit ang inahan ra. Peligro kayo kung ang malangit ang kaning amahan ra. Peligro kayo kung ang malangit ang maninoy ug umanay, unya ang kinugos ug ang mga anak dili malangit. Pagkadakong tulabagon diha biya sa kanibitong sakramento sa bunyag na abay pangutana. Usa sa mga pangutana katong ning saad ba mo? Kamo na siya unya motubag pod ang ginikanan ug mga maninoy ug kaning maninay nga sila nagsaad. Unya di ay diya sa pagsaad nanumpa atubangan sa Dios, diya sa pagsaulog sa sakramento sa bunyag, unya wala gay buhat pagkadakong tulubagon sa mga ginikanan ug sa mga maninoy ug maninay. Nagsuon ko din ni Kristo, usbon ko ang tulo ka punto nga akong ipaambit ninyo karon sa atong pagpamalandong nining ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 25, versikulo 1 hangtod sa 13. Ang sambingay kung giunsa paghulagway ang gingharian sa langit. So sama sa usa ka bangkete sa kasal nga gihulat sa napulo ka mga dalaga ang pamanhunon. 5 sa mga dalaga, mga maalamon, 5 pod mga danghag. Tulo ka punto ang akong gipaambit kaninyo karon. Unang punto nga ang makasulod lang sa gingharian sa langit katong nagdala og igong lana. Ikaduhang punto, kini nga lana mao ang mga maayong buhat nga mosustener nga ang siga sa suga sa atong pagtuo magpabiling nagsiga. Ikatulong punto, nagpahinumdum sa mga ginikanan ug sa mga mangungugos nga motabang gayud sa pagpalambo, motabang sa bata nga nakadawat sa gasa sa pagtuo nga ang siga nining maong gasa sa pagtuo magpabiling magsiga diha sa tibok niyang kinabuhi. ug kini adunay dakong tulubagon ug responsibilidad ang mga ginikanan ug ang mga mangungugos. Ngigsoon ko din ni Kristo, din hindalang kukutob ang pulong sa Ginoo, angay gayud nga pamalandungan, angay nga paminawon ug angay nga paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang mga dahon dili malaya. Nya tiempo sa ning bunga siya gayud muhatag og mga maayong bunga. Ngigsoon ko ni Kristo, uban sa pangaliya sa itong mahal nga inahan ang Birhen sa Kuta, ang Dios magapanalangin kaninyo kanunay, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan ug ki Dios les siempre bendiga.